Usa ka adlaw, ang usa ka anak nga lalaki miadto sa iyang amahan ug miingon, "Tay, unsa man ang bili sa akong kinabuhi?" Ug ang amahan minghatag kaniya og usa ka bato ug miingon, "Anak, kung gusto nimo mabal-an ang bili sa imong kinabuhi, kuhaa kini nga bato ug moadto ka sa merkado. Ug kung adunay mangutana sa presyo, ayaw pagsulti og usa ka pulong ug pagpataas lamang sa duha ka tudlo." Mao nga ang bata nagbuhat ingon sa giingon sa iyang amahan ug miadto sa merkado. Natingala siya sa palibot ug kalit lang usa ka tigulang nga babaye ang niduol kaniya ug miingon, "Pila ang bato?" Ang bata nga lalaki wala kini miingon sa mga pulong ug nagpataas lang sa duha ka tudlo. Ug ang babaye nag-ingon, "Duha ka dolyar? Akong kwaon." Nakurat ang anak ug nagdagan pabalik sa iyang amahan. "Tay, adunay usa ka tigulang nga babaye sa merkado. Gusto niyang hatagan ako sa duha ka dolyar alang sa bato." Ug ang amahan niingon, "Anak, sa sunod nga lugar nga gusto nako nga imong adtuan, mao ang museo ug kung adunay mangutana sa presyo, ayaw pagsulti sa usa ka pulong ug pagpataas lang sa duha ka tudlo." Mao nga ang anak nga lalaki nagkuha sa bato ug miadto sa museo. Pagkahuman sa 20 minuto, adunay usa ka lalaki nga hamtong ang pangidaron nga miduol sa bata nga lalaki. Unya siya miingon, "Sir, pila ang bato?" Ang bata walay gisulti ug ipataas ang duha ka tudlo. Ug ang lalaki nag-ingon, "200 ka dolyar, kuhaon ako." Nakurat ang bata ug midagan sa balay sa iyang amahan. "Tay, usa ka tawo sa museo nga gusto mo palit sa bato sa 200 ka dolyar." "Okay anak, ang katapusan nga lugar gusto kong atuan nimo mao ang tindahan sa bililhong bato. Lakaw sa sulod dala ang bato ug kung adunay mangutana sa presyo, ayaw pagsulti sa usa ka pulong, pagpataas lang sa duha ka tudlo." Mao nga ang anak nga lalaki midagan ngadto sa tindahan sa mga bililhong bato. Pagkahuman nga nakit-an niya, naglakaw siya sa sulod ug adunay usa ka tigulang sa counter. Ug ingon ang tigulang nakakita sa bato, milukso siya umisyagit, "O Diyos ko, aduna kay bato nga dugay na kong gipangita sa tibok na kong kinabuhi. Unsa man ang imong gusto, pila man na." Ang bata walay gisulti ug gipataas ang duha ka tudlo. Ug ang tigulang nga tawo nag-ingon, "200,000 ka dolyar, akong kuhaon." Ang bata dili makatuo niini. Milukso siya ug midagan ngadto sa iyang amahan. "Tay, tay." Ang tigulang nga tawo dito sa tindahan sa mahalong nga bato, "Gusto nga hatagan ko og 200,000 ka dolyar alang sa bato." Nakakita ka anak? Nasabtan nimo karon ang kantidad sa imong kinabuhi. Ang kinabuhi mao ang bahin kung diin nimo ibutang ang imong kaugalingon. Makadesisyon ka kung gusto nimo sa duha ka dolyar para sa bato o sa 200,000 ka dolyar para sa bato. Adunay mga tawo nahigugma kanimo alang sa tanan ug kinsa ka. Ug ang pipila ka mga tawo mugamit ra kanimo ingon sama sa usa ka butang ug alang kanila wala kay bili. Mao nga naara kanimo, anak ko, aron sa pagdesisyon sa imong kinabuhi kung unsay bili niini. Salamat sa paglantaw, magpabilin nga bula.